Nakagawas na ang Bagyong Guring sa Philippine Area of Responsibility apan giingong mupuli niini ang Bagyong Hana. Katapusang nabantayan ang Tropical Storm Hana sa gilayong 1,160 kilometers sa sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdala kini sa gikusgon sa hangin nga 110 kilometers per hour ug magdala og hunos sa hangin nga moabot sa 135 kilometers per hour. Naglihok kini pakasadpan sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa, magpabiling layo sa nasod ang Bagyong Hana ug wa paabuta nga maglandfall kini. Posible kining mugawa sa PAR ug mga adlaw. Walay giisa usab nga wind signal apan padayong pakusgon sa Bagyong Guring ang habagat. Susama usab sa mahitabo sa Bagyong Hana ang hanging habagat o trough o extension sa kanhing Bagyong Guring nga ana karon gawa sa PAR maoy mopauwan sa halapad nga bahin sa nasod. Base sa data sa Metro Weather, ubos ang kahigayunan nga uwanon ang Eastern ug Central Visayas. Apan angayang gihapong mangandam tungod sa mga localized thunderstorms. Adunay mga pag-uwan-uwan usab sa pipila ka mga bahin sa nasod, lakip na sa Luzon ug sa ubang bahin sa Mindanao.